Hi guys, magabi ka na to tanan. Good evening everyone. O gahinaot nga nakamo sa sakto maayong kabutangan karon kauban sa inyong pamilya, kauban sa inyong mga binahan sa kinabuhi. Usa na sa kagabion, ulan, pero makasalamaton kita sa atong abuhi nga Dios paghatag na mga probisyon sa tuwang kinabuhi. Nabuhi kita matag adlaw pinaagi sa iyang giya, pinaagi sa iyang mga blessing nga gihatag niya kanato. A blessing dili lamang siya kwarta o salapi o butang nga gihatag kanato, kundi ang blessing ato na siya mapadayag sa daghang mga aspeto. So dili lang nato gyud i-limit ang ato kung ano na bayad sa blessing. For example, kung ikaw na kakuha ka kay balo o kini kay balo nimo, imo ni siya nagamit nga mahimo kang ma-improve o mahimong makabot nimo imo ang mga damos kinabuhi sa blessing. So ang blessing guys, dili lang siya bayad sa kwarta o bayad sa butang, kundi ang blessing daghang kita mahunahunan sa daghang mga butang, no, sa atong talento, sa atong pagka-leader, sa atong pagka-collaborator, mediator, sa ka organisasyon o grupo. So kani siya mga blessings ni siya guys, mga gihatag ni siya nga hiyas sa Dios kanatong tanan, no? So ayaw lagi limit ang blessing guys, pinaagi sa kwarta o pinaagi sa butang, kundi ang blessing tan-aw nato sa ilang kubon, no, nga pangunaw na or perspektibo. So ang blessing hatag sa Dios kanimo tungod kay gusto sa Ginoo nga mulihok ka. Gusto sa Ginoo gamito na mo nga blessing nimo ro makatabang sa ubang tao. Okay. Mo improve pa ang ilang kinabuhi. So ayaw paghakog sa imong kaybalo, sa imong tambag sa ubang tao aron sila makabaton og ginhawa, makabaton sila og garuhay ang kinabuhi, or makabaton sila og madagayaon kinabuhi, improve ng kinabuhi, no? So, palitan ikaw ang businessman, so naay purpose nga nimo ka businessman tungod kay gusto sa Ginoo gamiton ang imong kaybalo, kay gamiton nimo sa lapi aron sa ang kinabuhi sa mga tao mo improve, no? Like employer ka, yung mga tao, okay, mga buhi sila, maka-sustain sila, maka-survive sila, pinaagi sa imuhang pagdala diha kanila, no? So dahil kayo guys ng blessing nga dawat nato. So every day, every night ayo kalimti pasalamati ang Ginoo sa tanan nga yang gihatag kanato. Kay ang atong kusog, ang atong lawas, ang atong kahimsong, pasalamatan na siya, no? Kay ang Ginoo nagauban kanato matag adlaw, matag gabi, sa panahon nga tulog ta ang Ginoo nagauban kanato. Okay? So please guys, una na to ang Ginoo dili gid mo bulag nato, dili sa mabiya nato kay kabalota nga Ginoo ginagabal ka nato apan suplian nato siya, igugmao nato siya sa ato ang tubok nato ang kasing-kasing, sa atong kalag, sa atong kusog, sa atong matalento ato ihatag kaniya aron usab siya magauban ka nato. Nabigid diha sa Romans 8:28, no, nga diha, for all things work together for good to those who love God and to those who are called according to His purpose. Again, just like I said, ang atong kinabas kalibutan aduna kini siya purpose o gusto na nato ato ra gyud na gini ato ang mga pribilehyo ato na dawat ka nato sa kalibutan, dili sa matang mulungtan kung dili nato siya gamiton ngadto sa kayuhan o pag-perpetuate kaya sa benesis atong abuhi nga Dios. Ang imong pagkamaayo nga tao, ang imong talented nga pagkatao, magadala, no, ma-appreciate sa pagkatawhan mailan nila kung kinsa sila, kung kinsa ang Dios nga imong giserbisyuhan. So ang tanang butang maayo man o ibuhat kini, gihatag kini sa Dios nimo kay ikaw nagigugma kaniya. Padayon og padayon sa pagpangalagad o padayon sa imong kadagaya kauban sa atong abuhi nga Dios. Magabi ka na tanan.